ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Iyog mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang informasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga hinungdan sa risgo alang sa gout, mas mahimo ka nga magka-gout kung naa kay family history nga dunay gout. Maumanusab ang sobrang nga timbang, nakainom og sobrang alcohol ug nangaog pagkaon nga taas sa purines o kanang mga atay, ugang nga beans, mga angkla ug mga gisantes. Aduna usay usa ka enzyme nga depekto nga nagpasabot nga dili nimo mabuak ang mga purina sa maayo nga pamaagi ug naladlad sa daghanang panguna sa imong lokal nga palibot. Aduna usay usa ka organ transplant, kakulangon sa bitamina ug ang paggamit og mga tambal. Bisan kinsa nga adunay sakit sa tiil ug mga problema, mahimog makabenepisyo gikan sa suporta sa compression. Ang mga medya sa compression mahimong hinungdan usab sa dugang nga sirkulasyon sa dugo ug pag-ayos sa mga naapektuhan sa pagkunod sa pag-andar usab sa mga tiil. Ug ang clinician ang una nga makakuha sa usa ka kasaysayan nga naglakip sa kasaysayan sa medisina ug mga kondisyon sa pamilya. Ang mga timailhan sa gout naglakip kini sa hyperuricemia, ang taas nga level sa uric acid sa dugo, mga kristal nga uric acid, ang synovial fluid, arthritis nga mahitabo sa usa ka adlaw ug sa usa ka lutahan, pananglitan ang big toe. Ang gout mahimong matambalan uban sa non-steroidal anti-inflammatory drugs ug aduna usay mga tambal nga makapaubos sa level sa uric acid. Mamahimong sab nga malikayan ang gout pinagi sa pagsiguro nga adunay usa ka himsog, balanse nga pagkaon, paglikay nga mukaon og daghang pagkaon nga adunay daghang purine ug pag-inom og maayo sa tubig, pag-ehersisyo kanunay ug pagmindinar sa maayo nga timbang sa lawas tungod kay ang sobrang nga gibugaton adunay mas taas nga peligro sa gout. Dugang pang health tips ang atong pag-sayron sa pagbalik sa tuang programa. Sa nagtataasan na presyo ng mga bilihin, sumunod na din ang healthcare, pati na ang health insurance. Hirap na magdiskarte. May mga panahong hindi na natin iniisip ang pagpapacheck up para makatipid. Mga kamakabuhay. Payo ni Ate Ann, sa mga nagmamahalang presyo ng bilihin at serbisyo ngayon, pakatandaan, prevention ang kailangan. Iwasan natin magkasakit sa tulong ng tamang diet, proper exercise at pag-inom ng EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule at EXL Coffee Mix 17-in-1. Gawa ito sa mga natural na sangkap para matulungan ka ma-achieve ang optimum health at malayo ka sa sakit. Sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule at EXL Coffee Mix 17-in-1, ready ka na harapin ang mga pagsubok sa buhay. May buhay sa makabuhay! Salubungin ang sigla, ang makulay mong buhay. Mo ng siyaha, kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masaganang malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Labihan na ba kakabisi sa imong pang-adlaw-adlaw nga buhat? Kamakabuhay, pahinumdum gikan kay Ate Ann, maski unsa pa kakabisi, ayaw kalimtay mong kaugalingon, ampi nga imong lawas. Maabot kini sa tama nga diet, ehersisyo, regular check-up ug sa pagmentenar ug EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Ginama kini sa 17 ka mga herbal ingredients nga epektibo, puro ug siguradong makatabang aron optimum health matamasa.
Kung saon man nimo pagkabot sa imong mga pangandoy kung ikaw nagsakit na. Switch na to EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Go for health, go for life with EXL. Usa ka pahinumdum gikan kay Ate Ann. May buhay sa makabuhay! Mga kamakabuhay pa rin kamo nagpaminaw din sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend o EXL All-in-1 Skincare Oil. At higing sa gihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Ang gout usa ka klase sa arthritis nga nahimong hinungdan sa pagpanghubag, sakit o pagpamula sa mga kasukasuan sa lawas ug sagad magsugod kini diha sa tiil. Adunay pipila ka mga herbal o mga halamang gamot nga dapat usab nga masayran nga pwedeng pagasulayan sa pag-alim sa pipila ka mga sintomas sa gout. Sama na lamang sa turmeric. Naila ang turmeric sa nagkalain-laing benepisyo niini sa panlawas sama sa pagtabang sa pagpabawas sa pagpanghubag nga nasinatian sa usa ka tawo tungod sa gout. Ang green tea adunay antioxidant ug immune effects nga maayo alang sa pagpaalim sa pag-alibyo usab sa sakit nga hatod sa gout. Ang cranberry mamahimong usab nga pagagabiton alang sa kahimsog sa bato ug inumon kini isip cranberry juice adlaw-adlaw. Pwede usab nga gamiton ang devil's claw para sa panakit o pagpanghubag gumikan sa arthritis. Apan dili kini angay gamiton panahon sa pagbuntis o pagpasuso tungod kay mamahimong makaapekto kini sa imong blood sugar level o presyon sa dugo. Ang cat's claw gigamit usab kini alang sa inflammation, immune ug antibacterial ug antifungal activity. Apan dapat usab nga mag-amping sa paggamit niini tungod kay mamahimo kining makapasamot sa pipila ka mga sakit o kondisyon sama sa leukemia. Ang bromelain ginagamit usab kini alang sa panakit o pagpanghubag nga nasinati sa pipila ka individual tungod sa gout. Og isa pa nga makapahatag kaninyo og potensyal nga benepisyo alang niini mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Makatabang kini aron malikayan ang nagkalain-laing klase sa sakit sama sa hypertension, diabetes, rheuma, arthritis, cancer, urinary tract infections, respiratory tract infections sama sa ubo, sipon ug tonsillitis, cardiovascular disease sama sa heart attack, fatigue, constipation, kidney ug lung problem, premature aging, memory loss o depression. Ayaw kalimot, kaon o mga masustansyang pagkaon, regular nga ehersisyo o healthy lifestyle, uban sa pagtumar o EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement aron nga himsog ang panlawas. Sa pikas bahin, ang ngayon usab nga pagasulayan ang EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend nga gama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip. Aduna usab kini brown sugar ug non-dairy creamer. Abunda kini sa vitamina, minerales, protein ug fiber alang sa limpyo ug himsog nga digestive system. Vegan kini ug gluten-free. Samtang aniya usab ang usapa ka produkto sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang EXL Makabuhay All-in-1 Skincare Oil. Ang natural nga haplas alang sa tanan, dili ka na mabala katungod kay ang EXL Makabuhay All-in-1 Skincare Oil makatabang kini para mawagtang ang sakit sa atong kalawasan sama sa pagpanakit sa ulo, tiyan, likod, tuhod ug uban pa. Syempre, ang EXL Makabuhay All-in-1 Skincare Oil makatabang usab para sa mas maalagaan ang atuang pamanit tungod kay aduna kini sunflower oil nga makahatag og vitamin E nga kinahanglan sa atuang pamanit. Busa unsa pa ang imong ginahulat, sulayi ang EXL Makabuhay All-in-1 Skincare Oil. Ug kana ang naglangkob sa atuang programa ning adlaw. Hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Nang hinaot kami nga aduna kamoy mga napupo nga mga impormasyon kabahin sa gout ug ang mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Capsule. Kung doon na mo'y mga pangutana kabahin sa mga produkto sa EXL Makabuhay, mamahimong mutawag sa hotline 0917-728-1434.
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si Ate Ging moingon kaninyo. Hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw ug ampingi ang inyuhang panlawas. Halina't magmakabuhay. Radyo natin. Tumigil. Muling tumigil.